malipayong dayong kilom-kilom Subo, Kabisayan o Mindanao, o ba ni Dr. Iris o ni CB, gikan diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon, kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat nga sa makausap pa inyo may gipadayon sa inyong tagsa-tagsa ka mga Pinoyanan. Karong hapuna, ang atong sugilanon, naguluhan Arcadio Maxilom. Si General Arcadio Maxilom, may katapusan general nga ni-surrender sa mga Amerikanon din sa Subo. Huwag tungkol siyang talagsaong kaisog. Pagbarug batok sa mga Amerikanon, gidumtan siya sa tibok niya kinabuhi hangtod na intawon siyang kamatayo. Nabisan ni-surrender na siya, wa siya undangi sa pag-apiki. Wa siya undangi sa paglutos sa mga kaatbang, sa mga nauaw, sa kaisog sa iyang armadong pakigbisog, pagpabilin sa kagawasan sa Subo o sa mga Subuanon. Si Arcadio Maxilom dili kapos parihan na to. Usa siya sa mga adunahan nga Subuanon sa iyang pagpili pag-alsa batok sa mga katsila. In fact, ang iyang amahan, Gobernador Silio, sa lungsod sa Tuboran, sa kasadpang Subo. Si Maxilom, magtutudlo. Siya untay advocate sa Kalinaw, pero iyan nakitaan nga ang armadong pag-alsa, ang armadong pakigbisog, moray bugtong daganan sa mga Subuanon batok sa malupigon, madaog-daugon ng mga katsila. Si Arcadio Maxilom, nahimong revolusyonaryo. Huwag ni tumawag niya talaga sa ong literato. Dinis sa Subo, human namatay si Leon Quilat. Nataw si General Arcadio Molero Maxilom, November 13, 1862. Dito siya nataw sa lungsod sa Tuboran, sa kasadpang Subo. Ang iyang amahan mao si Roberto Maxilom, Gobernador Silio sa Tuboran. Sa ito pa, pinangga sa mga katsila, sinaligan sa mga katsila. Ang iyang inahan, si Gregoria Molero. Ang iyang pamilya, yutaan, dunay asyenda dito sa Tuboran, o sa labing alunahan o garuhay ng pamilya sa kasadpang Subo. Magtutudlo si Arcadio Maxilom sa lokal ga eskwelahan dito sa Tuboran. Sa wa pa siya mukuyog sa katipunan. Ang nidani niya pagkuyog sa katipunan, mao ang mas batanon, 11 years younger ni Maxilom si Leon Quilat. Si Pantaleon Villegas, nga taga Bakong sa Negros Oriental, pero nakatrabaho sa butika, din sa Subo, nakatrabaho og sirkus dito sa Manila, kung dito siya ma-recruit. Isip sakop sa katipunan o siya mao'y tugyanan pag-organisar sa katipunan din sa Subo. O sa siya mga recruits, mao si Arcadio Maxilom. Human budhi si Leon Quilat, ipatay sa Biyernes Santo atong 1898 sa lungsod sa Karkar sa Habagatang Subo na blanco ang liderato sa mga katipunero din sa Subo. Og ang nitumao na bago nilang leader nga sama ka isog ko dili man labaw pa ka isog ni Leon Quilat mao si Arcadio Maxilom. Maisugon niyang gipadayon ang rebolusyon din sa Subo bisag wa na napuka na si Leon Quilat. Talagsaon na kay ang katalagsaon sa liderato ni Leon Quilat, usually kun mamatay ang leader ingon na katalagsaon, gibantong nga dunay anting-anting isug kaayo, takus kaayo, malampuson nga nangu sa mga Subuanon sa gubat sa 3 de Abril, mamatay ganun ng matanga sa leader, ang usual tendency sa mga grupo, mao nga mabungkag. Pero credit nga to sa talagsaong liderato ni Leon Quilat or credit sa pagtumaw sa leadership skills ni Maxilom, wa mabungkag ang mga katipunero din sa Subo. Padayon sila naghugpong, in fact, nipaligon pa sila sa ilang grupo. Wa sila mutalaw, wa sila mahadlok. Of course, nagbangutan sila sa kamatayo ni Leon Quilat, gianugnan sila sa liderato ni Leon Quilat, pero wa sila magpada sa ilang kasubo.
nindot tutagay pa uli na sila mga panimay o mutahan na lang. Pero wa sila mulunga. Si Arcadio Maxilom, mo inangu, mo inipuli sa liderato sa mga katipunero din sa Subo. Ubos sa iyang liderato ang katipunan, nakatapok pagbalik. Dito na sila sa bukiran nga bahin sa Subo. O ang mga katsila naglisod sa pag-atraka nila, kaya ang mga katsila makabombardiyo raman sa mga kinapusuran, sa mga poblasyon. Wa na sila mapakita dito sa patag, dito na sila sa bukid, na dili suwito o dili magsilbi ang puwersa sa mga katsila. Silang Arcadio Maxilom, dito na magpundo sa sudlon. So kanang sudlon, bantugan kayo na, na mo'y kampo, mo'y kuta, mo'y headquarters sa mga katipunero, batok sa mga katsila. Ikatulong Biyernes sa Mayo, sa ito pa, roughly one month, o kapin o sa kabuan, human sa kamatayon ni Leon Quilat, nagtapok silang Arcadio Maxilom o ang mga katipunero dito sa Tuburan. Nag-abot sila sa Tuburan. Ang kaabot ni Maxilom, ang uban pa mga grupo, kay mag-sabot sila, unsaon pag-abante, unsaon pagpalambo, unsaon pagpalapad, ang ilang armadong pag-alsa batok sa mga katsila. Sa ato ba, bisag wa na si Leon Quilat ang talagsaong liderato ni Arcadio Maxilom, nagpabilin nga ni Giya, nagpabilin ni Dasig, o nagpabilin ni Bugkos sa pananghiusa sa mga katipunero din sa Subo. Pag-abot nilang Tuburan, igo lang silang humagpaniudto, doon ay mensahero na naghangus, nagdagan pa, na niabot, pagpahibaw sa grupo, na mga katsila na nasa Toledo. So, posible na hibaw ang mga katsila sa ilang panagtapok dito sa Tuburan. Ang nahibawan sa mensahero ng mga katsila padung Asturias. Silingan raman ang Tuburan o Asturias, ang ilang pangagpas, Tuburan yun mo ituyo. Huwag atakihon yun ang Tuburan. Kaya ni Agtugod, di man good na ikahibong na doon ay mubalibas pikas. So, posible, doon ay isultis mga katsila na silang Maxilom o kaobanan na ang magpunsisok sa Tuburan, na ang magtapok, doon ay importanteng tingom sa Tuburan. So, gisundan sila sa mga katsila. So, nagsabot na yun ang grupo ni Arcadio Maxilom. Ang pangu sa Asturias na itong Higayuna, mao si Justo Cabahar. Si Maxilom ay overall na commander sa Tibok Subo. Ang pangu sa Asturias ni paandam sa iyang mga sakop. Si General Arcadio Maxilom, isip pangu sa tanang mga katipunero sa Subo, mo iniumol sa plano sa pagpanalipod nila ang lungsod sa Tuburan. Kung ma-atake yun, kung madayon yun, ang kasayuran ng atakihon sila sa mga katsila. Iyang gisupervisahan ang defense, pag-umol sa defense battle plan, batok sa mga katsila. Ang ilang plano, yano kaayo. Unang bahin silang plano, magpaabot sila sa mga katsila. At to sila magtapok sa marmol sa Tuburan. So kanang marmol sa Tuburan, makasaysayanon ka ng lugar. Diha, nagpaabot silang Arcadio Maxilom o ang iyang armadong puwersa sa puwersa sa mga katsila. Ang nasabutan mao nga ang grupo ni Justo Cabahar na taga Asturias, mao'y musugat sa mga katsila. Igabot yung mga katsila, sugato nila ang pangunahan na bahin sa mga katsila. Unya, magpakaroonin nun sila nga makikatubangay gigubat. So ila yung sagubangon ba ang mga katsila? Samtang ang mga katsila magpapunan ng panagang sa pangataki sa grupo ni Justo Cabahar, ang laing grupo ipanguluhan sa batanong general, general sa bangranggo ini niya, si Bonifacio Aranas. Kinis Bonifacio Aranas, di ni taga Subo, taga Camigin. Batanon ka ini, nag-eskwela lang siya sa Colegio de San Carlos. Kini University of San Carlos karon, estudyante siya diha. No, dili ka San Carlos, Seminario Mayor de San Carlos. So, nag-cut-on ni, nag-eskwela ni si og teolohiya. Kini si, kay iyang igsuon,
dako magranggo, dakong pari sa simbahan sa San Nicolas. Muto nga, pag ulbo sa revolusyon din ni Subo, pag grupo sa mga katipunan, kinis Bonifacio Aranas, usan ni labing isog. Dili taga Subo ha, pero siya labing isog. Nga, nangu sa mga katipunero din sa Subo. So, kuyog sila ni Arcadio Maximum dito sa Tuburan. Mura sila nagsilugang ang ilang puwersa dito sa Tuburan. So, samtang si Justo Cabahar mo atake sa pangunahan ng bahin sa mga katsila, ang grupo ni Bonifacio Aranas muadto sa luyo. Ilang tultulon ang kinaluyuhan ng bahin sa puwersa sa mga katsila, adto sila mo atake dito. Aron magkapuliki ang mga katsila, doon ay ni-atake sa tubangan, doon ay ni-atake nila sa luyo. Adlaw Sabado, na niulbo ang gubat sa Tuburan. Amo doon ay marker des marmols sa Tuburan, ining makasaysayan ng gubat. Ang isog ng mga katipunero, nakapatuman yun sa battle plan, nag-iumol ni General Arcadio Maximum. Ang grupo ni Julio Cabahar, ni Sugat, sa pangunahan ng bahin sa mga katsila, ang grupo ni Bonifacio Aranas, nilipot sa luyo ng bahin. Nagkabuang, nagkatibuang ang mga katsila. Gipakaiulol, daghan kay mga katipunero. Ganong giatake sa tuwang, giatake pagin sila sa luyo. Motong, wa na magkadima o mga katsila, wa sila mag-expect na ingon adto ka-agresibo ang pag, mura sila gibanhigan ba? Mura sila og giserkuluhan. Ang ilang feeling, gilibutan sila sa mga katipunero. So, dinaganay na ang mga katsila. Nahibili ng ilang mga armas, daghan kay mga patay sa mga katsila o nakuha ang ilang mga armas. So human atong madaugon nga gubat sa Tuburan, mas nilingkoon pag yun ang grupo nilang Arcadio Maximum o ni Bonifacio Aranas. Kanas Bonifacio Aranas, muna gipasidunggan sa dahan na B. Aranas diya sa Tabuan, sa barangay San Nicolas. Mabulukon sa kainang kinabuhi ni Bonifacio Aranas ato lang ng i-reserba sa laing adlaw. Karon ang atututukan mauna si Arcadio Maximum. So tungod at itong kadaugan ni Arcadio Maximum, ang mga katsila ni Inguna, uy, naunsa man eh. Kaya na itong paghipos na itong Leon Kilat, mapildi na mga katipunero, magkatibuwa, ang mutalaw na, mukakak na mga katipunero, ni isog man hinoon. O mas lingon pa man. Humanta na pildi sa 3 de Abril, mas daghan ang humas 3 de Abril, doon ay naghang kayang reinforcement sa mga katsila ang niabot din. Napildi sila dito sa Tuburan. So, sakto ang plano nilang Maximum o ni Aranas o ni Cabahar. Na mas, doon na sila naganas mga katsila kung antos bukid. Kundili sa mga sentro sa populasyon. Di naadya ang concentration sa mga armas o sa mga sundao sa mga katsila. Pagka sumayo to ang kadaugan sa gubat sa Tuburan, 1 month after sa kamatayon ni Leon Kilat. Katamis, no? O sa kabuan, human gipatay si Leon Kilat dito sa Karkar, giunay sa mga Noel, o patay sa Karkar, nakabaos da yun ang mga katipunero 1 month later, pagkamayo sa gubat dito sa Tuburan. O sunod ni Agdo, sunod ni Agdo, naapikin na yun ang mga katsila. Murwa na magkadimao ang mga katsila na pamatunan ni Arcadio Maximum, takos siya nga leader. Napuli ni Leon Kilat. December 16, 1898. Sa ito pa, Mayo, Hunyo, Hulyo, Agosto, Setyembre, Oktubre, Nobyembre, Disyembre. Pito ka buwan. Human sa pagdaog sa gubat sa Tuburan, giswatan ni Maximum ang mga katsila din sa Subo. By the way, kinang mga suwat ni Maximum, iyang suwat sa mga katsila, iyang suwat sa mga Subuanon, isip military commander din sa Subo na preserbar. Naa sa mga library sa naglalain nga kanasuran sa kalibutan. So hinaot, mahipos na sa mga historians o matipiga na. In fact, ang mga pariente ni Arcadio Maximum, mga tuwa na sa New York, tuwa na sa ubang kanasuran sa kalibutan, mausad ang ila. Nagsigi sila og research. Unsa pa ila makuhang adugang kasayuran mahitungod sa ilang great-great-grandfather na si Arcadio Maximum. Ang iyang suwat ni Arcadio Maximum ngadto sa mga katsila, niauhag siya nga mo-surrender ang mga katsila. Naway kasayuran si Maximum nga ang nagpadayon ang sabot-sabot sa mga katsila
kay December na ba yan, 1898, nagsabot-sabot na mga Katsila ug ang Estados Unidos. Naibaligya sa Espanya ang Pilipinas ngadto sa Estados Unidos sa Amerika, pinagi sa Treaty of Paris. Pero na timing, pagkadawat sa suwat ni Maxilom nga nihatag og ultimatum sa mga Katsila nga duha ngadto sa tulo ka adlaw paglayas gikan sa Subo, ang mga Katsila nibiya bispira sa Pasko sa 1898, sa tupa mga pila manisib 11 days or 10 days sa human sa suwat ni adili, December 16, December 24 ni biya, so 8 days 8 ra ka adlaw human ang kadawat sa suwat ni Maxilom nilayas ang mga Katsila gikan din sa Subo. Yawa gyud to magkadima o to makalayas sa murag dali ba ang paglayas sa mga Katsila. Pero yung mismo diretso nga sa Manila, ang mga Katsila nito sa Sabuanga. Dito sila mulayas. Doon na tayo detalya na sa like edisyon. Pero mabulukon kayo na itong kasaysayan sa atong pagsukol sa mga Katsila na walang gini matudlo sa atong mga eskwilahan, walang gini na itong masayri sa kita pa yung mga estudyante. Sa bispira sa Pasko, ang mga Katsila ni biya din sa Subo. Binilin ang tuto na lang ka mga pari na Katoliko. Pero ang wabahibaw ay nilang Maxilom na dilihingpit ang ilang kadaugan kay samtang nibiya ang mga Katsila o maabot ang mga Amerikanhon. Gipirmahan sa samang buwan sa Disyembre ang Treaty of Paris, ang Espanya ni tunol sa Pilipinas ngadto sa Estados Unidos bugti sa bayad na $20 million. Pero bisan pagkahibaw ni Maxilom nga human ni biya ang mga Katsila, doon ay laing langyaw nga umaabot ni ingon si Maxilom, dili gihapon ta mo surrender. Dili ta mo tahan. So mao ni ang pasundayag sa grabing kaisog ni Arcadio Maxilom. Human ni sila nidaog sa mga Katsila, kasayon ba unta mo ingon si Maxilom nga, sige atong hatag chance ang mga Amerikano. Kaliglahi ni dili sama ka madaog-daogon sa mga Katsila. Pero wa. Mulunga si Arcadio Maxilom. Padayon siyang nisukol. Ang ubang mga leader sa Subo, sama nilang Julio Llorente, nagitudlo sa namoy labing unang gobernador sa Subo, may surrender dayon nga to sa mga Amerikanon. Pero si Leon Quilat o si Juan Climaco, wa mo surrender. Padayon nisukol. Mutong sa unang eleksyon pagka-gobernador sa Subo, gipil din ni Climaco si Llorente. Kaya ang tanaw sa mga Subuano ni Llorente, to adapting sa mga Amerikanon. Ilang gipili si Climaco kay sama ni Maxilom ni Sukul si Climaco sa mga Amerikanon. Mas politiko lang si Maxilom. Correction, mas politiko lang si Climaco kay ni Maxilom. Kay si Maxilom ang iya, kuan gyud, pakig-away gyud ang iya tuyo. Samtang sunod-sunod na og surrender ang mga leader din sa Subo hasta dito sa Manila, si General Arcadio Maxilom, padayong ni Sukol. Kuyog siyang pagsukol silang Juan Climaco, Nicolas Godinez, ang Alinio Brothers, ato niya nang ilailahon, kinsa naman nagsuon ng Alinio, si Lorenzo Eje, ug uban pa ng mga isog ng mga Subuanon, padayong ni Sukol sa mga Amerikanon. Ang samang strategy ni Maxilom nga di siya matubang sa patag, dito siya padung sa kabukiran sa Pardo. Sa dihang, gipasurrender na siya sa mga Amerikanon. Tukod siya ang mga kampo dito sa Pardo o sa Sudlon, aron pagpalig-on sa ilang paghunat, pagsukol sa mga Amerikanon. Of course, si Maxilom huay igo ng mga armas, ipilara ang iyang mga sakop, ang iya mga kaubang leader nagsige ng kumbinser sa mga Subuanon nga hatagan atong higayon ang mga Amerikanhon. So di gin sila makaatubang o gubat sa mga Amerikanhon. Unya ang mga Amerikanhon bitirano sa gubat sa Cuba, sa gubat sa ubang bahin sa kalibutan. Unya mas moderno ang ilang mga armas kaysa mga armas sa Espanya. So imo taparon wa gidaganan silang General Arcadio Maxilom purbuot mo. Why nakapugos ni Maxilom sa pagsurrender? Padayon siya nga nisukol.
hangtod nadakpan si Emilio Aguinaldo dito sa Luzon. Nadakpan si Emilio Aguinaldo March 1901. Pero ang revolusyon, wa mahuman. Usas responsable nga nung wa mahuman ang revolusyon bisag nadakpan na si Emilio Aguinaldo, mao si Arcadio Magsilong sa Subo. Ang nipuli ni Aguinaldo mao si General Miguel Malvar. Siya na'y pangu sa Philippine Revolutionary Forces batok sa mga Amerikanon. Lima kalugar din sa Pilipinas ang nagpadayon sa revolusyon batok sa mga Amerikanon. Ang Subo mo'y naguna sa listahan, ubos ni Arcadio Magsilong. Ikaduha ang Ilocos, ubos ni Manuel Tinio. Ikatulo ang Samar, ubos ni Vicente Lucban. Kana si Lucban, sama ni Magsilong, legend sana sa kaisog niya sa Samar o sa Leyte. Ikaupat ang Batangas, ubos ni Miguel Malvar, na may overall commander. Ug ang ikalima ang Marinduque, ubos ni Maximo Abad. Finally, wa namang yung ikabuga, wa namang sila ikasukol, nakumbinser si Maximo pag-surrender. Ngadto sa mga Amerikano, ni-surrender siya October 27, 1901. Sa ito pa, human sa pagkadakop ni Aguinaldo sa nilahutay pa si Maximo sa pagsukol din sa Subo. Human sa iyang pag-surrender, usa ka buwan nga way pinusilay nga ni Ulbo tali sa mga katipunero o sa mga Amerikanhon, kay isunod na sa pag-surrender ang mga sakop ni Magsilong. Gideklarar ang neutral zone. So, lugar nga way hilabtanay. Way pinusilay nga mahitabo, way inkwentro nga tugutan, gikan sa Mandawi, padung sa lungsod sa Sugod. So, kinibang mga detaliha sa itong kasaysayan, kanindot hinihimo ang marker? Nga maoni ang gitawag na neutral zone sa diyang surrender silang Magsilong ug kaubanan ngadto sa mga Amerikanon, Mandawi padung Sugod. Unya, doon ay tulo ka peace commissioners nga gi-appoint ang mga Amerikanon aron pagkisabot-sabot sa terms sa surrender nilang Magsilong ug kaubanan. Ang mga representante sa US government mao silang Miguel Lugarta, Pedro Rodriguez ug Arsenio Climaco. Ang nagtagbo nila na representar sa mga katipunero sa Subo, mao silang Arcadio Magsilong o si Juan Climaco. Nahuman sa sabot-sabot, gipirmahan ang peace agreement. Doon na sila kauyunan sa kalinaw na gipirmahan ang mga rebelde din sa Subo o ang US government. Appeal sa provision sa mga peace agreement o kini produkto ni sa pakibisong nilang Magsilong og ni Climaco. Mao nga hatagag higayon ang mga Subuanon pag matuod sa ilang kaugalingon nga takos sila nga moy buduma sa ilang kaugalingong gobyerno. Kabahin ini ang pagpatawag ng eleksyon. Motong eleksyon na nga napili si ang labing unang gobernador, ang labing unang elected governor na si Juan Climaco. So mayo ni-deliver ni tuman ang mga Amerikano sa ilang pasalig na hatagan o kahigayunan ang mga Subuanon to govern themselves. Ang nipirma sa kauyunan para sa mga Pilipinhon, pamilyar din ni mga ngana si Pantaleon del Rosario, kanang gipasidunggan sa Dan P. del Rosario. Milquiades La Sala, wala kaya takadungog ni Milquiades La Sala, o Andres Jaime. Pero bisan pa, kung isurrender na siya sa mga Amerikanhon, nipauli na siya dito sa Tuburan, sa kasadpang Subo siyang Pinoyanan, si Maximo padayong nisaway sa mga Amerikanhon. Iyang gisaway ang mga abuso sa mga Amerikanhon. Iyang gibutyag na way kailainan ang mga Amerikanhon sa mga katsila. Nagpahimus gihapon ang mga Amerikanhon. Giulipon gihapon nila ang mga Subuanon. Tungod ini, ang mga Amerikanhon ni gihimong markado. Of course, markado ng daan si Maximo. Pila sad ka buwan nga gipakauwawan sila ni Maximo nga wa nila madakpis si Maximo. Unya, malampuson ang mga ang guerrilla warfare na gilusad ni Maximo batok sa mga Amerikanhon. So mark man para sa mga Amerikanhon si Maximo. So pipila lang ka mga sip-sip o mga huhungihong tuo dayon ang mga Amerikanhon. Pila lang ka buwan human sa pag-surrender ni Maximo, nakadawat og kasayuran ang mga Amerikanhon nga si Maximo o ang iyang mga igsuong lalaki nagtigom na sa bug armas kay mulusan na sa buglaing hugna sa revolusyon
batok sa mga Amerikanon. Muto nga mga sundaong Amerikanon, isakay silang barkong Philadelphia. Nidunggo sila diha sa kadagatan sa kasadpang Subo. Ilang gidakop si Arcadio Maximum ug anduhan niya ka mga igsuong lalaki. Naabdan sa mga Amerikanon ang mga armas nga gitaguan nilang Maximum ug siyang mga igsuon sa ilang panimay, sa ilang mga silingan. So gidakop sila, sila nga to sa barko na Philadelphia sa mga Amerikano. Pag-abot dito sa barko, tanawin sa kaisog ni mga Maximum, giswaya nilang ilog ang mga armas sa mga Amerikano, patyon unta nila ang ilang mga gwardiya. Pero nabantayan man sila, napatay na yun ang usa ka igsuong lalaki ni Arcadio Maximum. Si Arcadio o ang lain ng igsuong lalaki, nangambak sila sa barko aron nga moikyas. Pero nasakpan sila o gitanggong. Gihusay sila din sa Subo atong 1902. Pero si Maximum nakamatuod mo siya plano pag-alsa sa mga Amerikanhon. Yes, doon na siya mga armas. Pagpanalipod siya ang kaugalingon. So naabsulto si Maximum og na-release siya sa prisuhan 1903. So tuig sa Maximum, si Maximum nga napriso. Ang nakapait. Umauna niya yung manifestation nga gigukod si Maximum sa mga Amerikanhon. And of course, sa mga konsabo sa mga Amerikanhon nga taga-Subo nga nasuya ni Maximum. Samtang si Maximum gipriso, ang iyang asyenda, iyang gibilin siyang asawa. Pamela ang nahibilin. Patay man ang priso man sab, o namatay ang usan niya kay isang lalaki. So iyang gibilin sa iyang asawa na si Siriaca Novicio, anak ni Lope Novicio. Atong higayon na si Maximum dunay 25 kakabaw sa iyang asyenda. Ang mayor sa tuboran ni atong higayuna kini si Bonifacio Alburo. Kini mga ngana sa mas mga Noel sa Karkar. Mutumaw ni mga kontrabida sa kasaysayan sa Subo. Nagpalaban ning mayor sa tuboran si Bonifacio Alburo sa constabulary officer sa US government na si Lieutenant McCarthy. Agosto 23, 1902, nipada sila o mga sundao ngadto sa asyenda, ilang gikuha ang mga kabaw ni Maximum. Nagsaling sila si Maximum to as prisuan. Moto nga, pagka-absulto na Maximum, nakagawa siya as prisuan, nikiha siya. Batok nilang Alburo, Bonifacio Alburo, o kaubanan, o Amerikano mga sundao. Sus, pagsang at kaso sa Court of First Instance, daog si Maximum sa kaso. Iyang giila ang mga nangawat siyang kabaw o nisakmit siyang asyenda na mao ang musunod. Severino Mercado, Felix Estrella o Demetrio Uwano. Sus. Hasta sa unang panahon, ang mga Uwano gipasangin lang ng kawatan. Si General Arcadio Maximum na masangil sa mga Uwano ang kawatan. Pildiman silang Dimitri Uwano, Felix Estrella, Severino Mercado, gipabayad sila. Og tag 775 pesos per karabaw. Kada kabaw, gipabayaran og 775 pesos. Gipabayad sila og 2 pesos kada adlaw. Now, ihapon ang adlaw, kanusa nila gikuha ang mga kabaw. Sa tubag, isugod og ihap, August 23, 1902. Pero ang mga sinumbong, ibis mga ipasaylo ni Maximum, nagpaugat, nagpapating sila. Kay bawo sila ang mga Amerikano hunaan nila, apilar sila sa Supreme Court. Pagka Disyembre 4, 1908, so kung saan nidaog si Maximum, 1903, nidaog si Maximum. 5 years later, pildi si Maximum, gibali sa Korte Suprema ang desisyon sa Court of First Instance. Giabsulto ang mga sinumbong. Kaya ang Korte Suprema niya itong higayon na giduminahan sa mga Amerikano. Supposedly, nasuko pag-ayon ni Maximum. Ang desisyon gisuwat sa American Associate Justice na si Justice Wheeler. Ang Korte Suprema ni basura sa testimonya sa
saksi ni General Maxilom nga si Basilio Piala na nakakita siya sa kabaw ni Maxilom na gamit na ni Demetrio Owano adong 1903. Gideklarar sab sa Korte Suprema ang testimonya sa laing saksi ni General Maxilom nga si Felix Abakita batok ni Felix Estrella na hearsay. Dili niya personal nga kasayuran. Gibasura sab sa Korte Suprema ang testimonya ni Julio Villarin batok ni Michael Tabo-Tabo na ang mga kabaw na naa sa iyang nataran iya ni General Maxilom. Si Catalino Tabo-Tabo, usa sa mga sinumbong, ni testify nga mga kabaw dili iya. Pero iya ni Vicenta Brasa, asawa ni Andres Bantay. O dili ko no to apil sa kabaw ni General Maxilom. Sa husay sa kaso dito sa Korte Suprema, si Maxilom girepresentahan sa iyang Amerikanhon nga abogado, si Martin Levering, na nagbase din sa Subo. So din ito mga abogado Levering sa Pilipinas. Ang mga sinumbong girepresentahan sa ilang abogado, si Jose Aniceto Butalid Clarin. Tagabuhol, Butalid o Clarin. Anak siya sa labing unang civilian governor sa Bohol nga si Aniceto Velez Clarin. So sa mga Velez, ha? Clarin, may unang gobernador sa Bohol. Pero, kini mga Clarin, mga Velez, o ang mga, o kini si Aniceto Velez Clarin, ang unang gobernador sa Bohol, taga Subo. Sama ba ni Llorente, ang taga Subo, dito na gobernador sa Samar. Si Senador Jose Clarin, nahimong senador. So, ang abogado nila, maing laki, nahimong senador, nagrepresentar sa 11th Senatorial District 1916 to 1935. Pwedeng taasa siyang pagduma sa paglingkod sa Senado. Ang 11th Senatorial District ni atong Higayuna naglakip sa mga probinsya sa Surigao, Misamis Oriental, Misamis Occidental ug Bohol. Kun ito Higayuna ang Bohol dito gihugpong sa Mindanao. Usa ka lungsod sa Misamis Occidental ginganlan og Clarin, pahinungod sa ni Senador Clarin. Human ni adto si General Maxilom nagpungasi ang iyang mga kaso. Kikiha si General Maxilom ang iyang mga kaatbang, ang mga nasilok niya, ang iyang mga personal ng mga atraso. Kikiha siya, pinahimuslan ang ilang koneksyon sa American government. So si Maxilom in town, barato ang mga abogado na pulaan na lang panubag sa mga kaso batok niya. So, huwag dito kahatagi si General Maxilom sa tukma nga pasidungog para niya. Kaya ang mga Amerikano nasilo man kayo sa iyang isog na pagsukol nila. Kaya si Maxilom, huwag ito'y political savvy ba na mu-aliansa siya o gamhanang mga tao din sa Subo na suod sa mga Amerikano, huwag siya na. Kapilar mo ito'y pag-aliansa sa mga Osmania, pag-aliansa sa mga pinanggas mga Amerikano din sa ato, napasailuon na lang si General Maxilom, wa siya na. So namatay si General Maxilom human sa iyang paralysis. Naglubog na lang siya sa banig, hantod namatay siya atong Agosto 10, 1924. Kabos, pobre, rabanit na si General Arcadio Maxilom. Pero sa iyang pagkamatay, nahinuduman sa mga Subuanon ang iyang kaisog, ang iyang kaligdong, ang iyang liderato. Ang prosesyon sa lubong ni General Arcadio Maxilom ni abot og 4 ka kilometro sumurong sa lubong ni Ninoy Aquino in 1983. At tong higayon na 1924, motoy kinatasan nga prosesyon sa lubong sukad masukad nga nasaksihan din sa Subo. Na akong gisusi, dunay sulti nga si Maxilom gilubong siya lungsod sa Tuboran. Pero doon na sa accounts nga si Maxilom diri ilubong sa Cebu City. So sa dugang na ako panuki-duki, akong napamatudan, diri siya ilubong sa Cebu City. Si Maxilom diha ilubong sa Minteryo sa Lurega. Kanang Lurega San Miguel, Minteryo manas una. Muna yung labing unang Minteryo din sa Subo. Diha ilubong si General Arcadio Maxilom. Ang iyang prosesyon sa iyang padung siyang lubong, gikuyugan ni Emilio Aguinaldo. Tiyaw mo na,
ang starring kay sa atong Philippine history nga si Emilio Aguinaldo niani sa Subo in 1924 aron pagpasidungog sa mas isog pa niya, mas dugay pa niya na ni-surrender sa mga Amerikanon na si Arcadio Maximo. So diha siya ilubong sa Minteryo sa Lorega. Kanang Minteryo sa Lorega gipasidungog na sa usas mga pangabaga ni Maximo. Ang usas sa iya mga general sa iyang pagsukol sa mga Amerikanon mao si General Enrique Lorega. Suod kay sila ni Arcadio Maximo. Si Maximo in fact mo ni convincer ni General Enrique Lorega sa pag-alsa batok sa mga Katsila o batok sa mga Amerikanon. Direkrut ni Maximo si Lorega human sa kamatayon ni Leon Quilat. Kikuha gyud ni Maximo si Lorega gikan sa mga parinti sa Karkar. Kay diha man mapuyo sa Karkar ang inahan, ang mga parinti sa inahan ni General Enrique Lorega. So si General Enrique Lorega sa panahon sa liderato ni Maximo, siya mo nahimong Secretary of War dinhi sa Subo. Siya mo ay tig-communicate sa ubang mga revolutionary leaders sa ubang bahin sa Pilipinas. So inila ni si Enrique Lorega sa ubang mga katiponero sa Pilipinas. Sawa pa ang pag-alsa sa mga katiponero batok sa mga Katsila din sa Subo, kini si General Enrique Lorega nag-eskwela sa San Ildefonso Seminaryo sa Subo na nahimutan sa Plaza Independencia. So ni ato di ay dunay seminaryo di sa Plaza Independencia. Magpari unta ni si Enrique Lorega. Siya o ganyang grupo sa dihang na-revolusyonaryo na sila, dili mo ato gubat kung dili sila mangaji. Ilag yung pangajion ang Santos nga Rosario sa bispiras sa gubat nga ilang giapilan. So, diha ilubong sab si Lorega. Mao nang gitawag siya og Minteryo sa Lorega. Ang laing bantugang Subuanon na diha ilubong sa Minteryo sa Lorega, si Vicente Soto. Diha ilubong si Vicente Soto. Karon gibalhi na ang bukog ni General Arcadio Maximo atong susihon haasa. Ako nahibawon ka Vicente Soto naa sa Cebu Memorial Park. Duol ra kayo sa lubong sa mga ginikana ni Iris, sa ginika, sa lubong ni Junicio Hakosalem, at bang ragin ang lubong ni Vicente Soto diha sa Cebu Memorial Park. Napila katuig, human sa iyang kamatayon, ang Mango Avenue, naging nganlan sa mga Amerikanon, tungod kay pulos na punuan sa mangga, ang naglinya ang maong daan kaniadto sa panahon sa mga Amerikanon, gimando na nganlan o General Arcadio Maximo Avenue. Ang paghingan ana human sa ikaduhang gubat sa kalibutan, hangtod karon doon na pag-iabang mutawag o Mango Avenue. In fact, ang barangay capital site sa usas labing dakong pakauaw sa kasaysayan din sa Subo, nagbutang yun ang mga street signs nga nagkanayon Mango Avenue Street. Why nakasulti nila nga Mango Avenue, Arcadio Maximo Avenue na? Wa, labaw pang why nakasit-sit nila nga ang avenue, mas nindot pa na kaysa street. Ang laing pasidungog ni General Maximo, gikan sa Cebu Provincial Police Office, ang ilang kampo diha sa Sudlon, sa Rakbayan sa Subo, ginganlan nila og kampo General Arcadio Mulero Maximo. Hinaot ang tanan na itong mga bata atong istoryahan sa kaisog sa talagsaong sugilanon, talagsaong liderato ni General Arcadio Maximo. Sa labing iob nga katuigan sa Subo, diyang gibuno si Leon Quilat, siya mo'y nangu sa mga Subuanon pagpadayon sa revolusyon, batok sa mga Katsila, hangtod na palaya sa mga Katsila din sa Subo. Sa dihang ni-surrender na ang ubang mga leader sa Subo sa mga Amerikanon, siya, uban ni Juan Climaco o kaubanan, padayong isog na nibarog, batok sa mga Amerikanon. Siya katapusang general na ni-surrender sa mga Amerikanon. Ang nakapait, gidungtan siya, igukod siya, giluto siya, hangtod na nawa ang tanan niyang katigayunan aron nahurot sa pagpanalipod sa iyang kaugalingon. Uban ni Dr. Iris o ni CB diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon, kini si Leo Lastimosa
mga ipasaylo doon yung nagsing-along dari sa among silingan. Inaot nga, wa matabuni ang atong tingog sa atong programa. Di man takapugong, kay murag doon natin ali special nga okasyon dari sa among silingan. Basta di lang kita magsaba-saba, siba? Kung kita'y doon ay special nga okasyon, ha? Maghilom-hilom lang kita sa atong kasaulugan. Daghang kay salamat sa inyong parayang na pagsalig, upag subay, upag paminaw sa atong panahom dayong kilom-kilom. Malipayong panihapon kanatong tanan, unsa inyong kinakusgan ng putahe. Si Sibig Mangutana. Taga salamat, Sibig Girl.